Sa ikalawang sulat ni Pablo at sa taga-Korinto. Kaya nasayod kita, ngayon katunas na nini atong yutan ng pulayanan, na mao ang akong lawas. Hatagan kita sa Diyos sa pulayanan dito sa langit, sa pulayanan ng walay katapusan, o siya gayod ang tapuan. Usa kalunay kita masaligod kayo. Sayod kita, ang samtangan niya kita nining lawasa, layo kita sa pulayanan sa Ginoo. Kaya nagkinabuhi man kita, pinaagi sa pagtuo, o dilit pinaagi sa atong makita. Masalikon kita kaayo, palabihon nato, nangamiya kita sa atong pulayanan, niining lawasa o kamuyo uban sa Ginoo. Apan lakaw sa tanan, buot kitang magpahimbot kaniya, bisan din sa atong pulayanan o dito. Kay kinahanglan, matubang kitang tanang kang Kristo, aron iyang hukman. Aron ang taksa-taksa, makadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang nabuhat, maayo daw tan, dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang atong Diyos sa nakakahayag ug akong panabang. Ang akong Diyos, akong kahayag ug akong panabang. Ang Ginoo mao nga akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kahadlukan. Ang Ginoo mao ang dalampanan sa akong kinabuhi, kinsa pa may akong kalisanan. Ginoo sa akong kahayag ug akong panabang. Usa ka butang akong gipangayo sa Ginoo. Kini ang akong gipangita. Na magpuyoon ka ako sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Nga magsudlungon ako sa kahiligugmaon sa Ginoo ug pagpalandong sa iyang templo. Ang Diyos, akong kahayag ug akong panabang. Nagatuwa ako ang makikita ako sa kaayo sa Ginoo dito sa yuta sa mga buhi. Paabuta nga may isugo ng Ginoo, maglig-on sa kasing-kasing, ug paabuta ang Ginoo. Ang Diyos, akong kahayag ug akong panabang. Salihog man ito,